Good evening. Balik na sa atong programa, no? Naata sa Marcos chapter 9 verse 38. Nag-ingon siya dere. Mingon si Juan kaniya, magtutudlo nakakita kami og usa ka tao nga nanghingilin sa mga dautan espiritu ug ang imong ngalan ang iyang gigamit. Ipaundang namo siya tungod kay dili nato siya sa kauban. Apan miingon si Jesus, pasagdi lang ninyo siya kay walay mo himog milagro pinagi sa akong ngalan nga musulti dayon og dautan. Batok kanako, si bisan kinsa nga dili batok kanato dapig kanato. Ang tinuod, si bisan kinsa nga muhatag kaninyo usa ka basong tubig tungod kay kamo iya ni Kristo, kana nga tawo makadawat gayon sa iyang ganti. So arit ano na ang dili daw batok sa kang Kristo dapig kaniya. Bisan tuod og dili kauban sa pundok, pero nanghingilin siya og dautan pinagi sa ngalan ni Jesus o nga aduna po siya relasyon sa Ginoo. Bisa pag dili kauban sa inyong grupo, no? Pero naglaban ba, nagdapig sa kamatuoran, bisan pag dili para sa pangalan sa imong grupo ba, no? Dili ba na nila kauban, dili para sa inyong grupo nga pangalan nya nag-ila ug nangalagad ang Kristo, gitawag sa ingon kauban na nato kay ang ilahapon nga kuan gigamit pulong man sa Ginoo ug nagamit po sila sa ngalan ni Kristo. Bisan pagani og mutuno lang ka og usa ka basong tubig, adunay ganti gikan sa Ginoo nga madawatan ng mga tao, no? Take note ha, bisan pag dili kauban nimo sa grupo nimo, nya nangalagad sa buhi nga Dios, wala na nagpasabot nga kana dili maluwas kay nangalagad man og Ginoo, no? Nga wala ba napaskator ba Silvia murag nagkuan siya sa buluhaton sa Ginoo, nitabang siya sa buluhaton sa Dios na dili na kontra sa Ginoo, dili na mga anti-Christ, kundi nangalagad sa buhi nga Dios. Bisag dili ka uban sa imong grupo ha, dili pa mo parehas og grupo o pangalan, nya nangalagad si Ginoo. So may tendency gyapon nga kana maluwas, may ganti nga naghulat, di ba? So ana ha, bisag dili ka uban sa imong pangalan sa imong grupo, nya nangalagad og Ginoo, gitawag sa ingon nga ayaw paghukom niya. Wala ba relihiyon nga makaluwas sa tao, kundi
ang relasyon na to ngadto sa Ginoo. So ana lang ka simple, no? Take note ha, bisan pagdili ka uban sa imong grupo, bisan pagdili dili para sa mong pangalan bas niyong grupo ba. Yan, ang alagad og Dios. So nagyapon ni ganti nga ihatag ang Ginoo sa iya. Kanang mga tao nga dili ka uban sa imong grupo nya ayun ang alagad og Ginoo. So wala na ni Ginoo, di na sila maluwas. Adunay ganti nga naghulat kanila. Amen. So ana lang ka simple. God bless.